25 katuig akong nagtrabaho sa Saudi Arabia. Busa na nagko ang ako mga anak murag walay amhan. Naibalo ko nga dunay danger ang mga pamilyang lagyo sa usa tungod sa kauhaw kamingaw. Busa nangita ako atabay nga maoy akong kalusanan ko na ko'y mauhaw. Sa atas nga panahon, usa ra gayon ang nakapatagbaw sa akong kauhaw. And that was the connection, my connection with the Lord, even in the middle of the desert. Nagpasalamat ako sa Diyos nga gidala ako niya sa Legion of Mary na maoy na himong paagi nga nakadawat o kaniya diya sa Eucharistia bisan taliwala sa disyerto. Ang akong koneksyon sa Diyos samtang halayo sa akong pamilya maoy nakatapak sa mga panahong layo ako.